Hayig saon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And gusto na ko ni i-share sa imo ha, it because I want to encourage you nga naagi sa akong pag-share. Gusto na ko nga magtuon ka sa pulong sa Ginoo, it because mao ni ang need nato, no? Need nato sa tagsa nato nga kinabuhi. And if we learn the Bible, if we learn the Word of God, no, mabuhat bud ninyo ang sama sa akong ginabuhat, which is to share the gospel sa social media, sa friends, sa family, sa tanan nga mga tao. And I believe this social media, no, natay ka nang ma-expand or ka nang ambag ba sa ministry or sa buluhaton sa Ginoo. It because we share the word of God, and through this video, no, I know nga daghan ang makakita ni, and I believe, no, ang pulong sa Ginoo jud makailap or maabot sa uban nga lugar through the video nga akong ginabuhat, and sa uban pa nga mga Christians kung ga-create og content about sa ministry, about sa faith nila, mo expand pa jud ang kanang ministry, no, sa Ginoo. And ang akong i-share sa imuha karon nga pulong sa Ginoo, makita siya sa James chapter 5 verse 15. Ana ang pulong sa Ginoo: ang maong pag-ampo nga idubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mo pahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mo pasaylo sa iyang mga sala. Grabe nice ang kini nga verse, no? Gusto na ko na siya i-rewind. Ano siya? Ang maong pag-ampo nga idubandan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mo pahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mo pasaylo sa iyang mga sala. That's the benefit of prayer with faith, no? In our life, especially as a mga Christians, natay karang mga experience ng mga balatian or sakit, no? Sometimes ang atong sakit automatically healed pinaagi sa ato ang prayer. Unsa man tong klase nga prayer, no, anong dali lang ta ma-heal, it because our prayer is with faith, kanang naay pagtuo sa Ginoo ba. That's why kini nga verse gina-emphasize niya about sa prayer with faith. In short, in our life, no, pwede ta kanang makaampo sa tawo nga masakiton, no, na ma-healed sila totally, it because sa atong prayer nga adunay faith. Unsay kanang pinakanindot diri? Faith, no, through of our faith na pinaagi sa pag-ampo sa mga tawo nga adunay balatian, adunay sakit sa panglawas, no, through the prayer, no, they are totally healed. Anong na-heal man sila, it because God is the best doctor, no? Siya ang best doctor na nagahatag og kanang maayong nga tambal ba, that kind of medicine nga dili maikumpara sa medicine sama sa pharmacy ug sa uban pa. Kini nga verse 15 sa James chapter 5 emphasize niya no nga pinaagi sa pag-ampo nga inubanan sa pagtuo, no, ano jud kanang pag naa kay sakit maulian ka, it because of your prayer with faith, and also of your sins, no, nga mapasaylo jud sa Ginoo, it because through of your prayer nga naay pagtuo. That's why diri nato kanang realize nga giayon na ta sa Ginoo, and also ginapasayloan ta niya sa ato ang mga sala.